Mga buhing santos, welcome sa atong CFD Das. Nining higayuna karon atong pagahisgutan kining kabubuton sa Dios nga anak. So humana nato gihisgutan ang duha ka klase sa kabubuton sa Dios nga amahan, ang iyahang sovereign will, ikaduha ang iyahang decretive will. So humana nato gibutyag kung ang operations sa dagan sa kabubuton sa Dios nga amahan. Nining higayuna karon unsa bay tulo ka klase sa kabubuton sa Dios nga anak. So kung atong tun-an kining tulo ka klase nga kabubuton sa Dios nga anak, anha kita makatugkad nga mao diay kini mga panghitabo sa kalibutan. Unya diha sa Mateo 6:10 gitudluan kita ni Hesus nga ingon niini ang ato pagampo, the Lord's Prayer, nga amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon man sa langit. Thy will be done. So kabubuton sa Dios nga amahan, kabubuton sa Dios nga anak, ug kabubuton sa Dios nga Espiritu Santo. So nining higayon na pinaka-importante nga makakuha kita, magkatugkad kita the operations sa kabubuton sa amahan, kabubuton sa anak. Nining higayon na karon ato nang i-focus. Dunay tulo ka mga kabubuton sa Dios nga anak. Ug unahon nato ang una nga klase sa kabubuton sa Dios nga anak. Ug kini gitawag og dispositional will. Naunsa ba kining dispositional will? Gikan kana sa pulong nga disposition. Naunsa ba ang disposition? Mao kini ang gitawag og final arrangement, orderly arrangement. Sa to ba ang pag-ingon nga dispositional will ni Kristo, mao ang iyang final niya nga arrangement. Unsa ba ang iyang final arrangement, final settlement? Ngano nga siya gipada sa Dios nga amahan, gipahimugso nining kalibutan. Unsa ba iyang final arrangement, final mission, final settlement? Ang iyahang final nga settlement, final arrangement, final mission, final order, mao ang pagpasantos sa katawhan. Mao kini ang masantuson nga kabubuton ni Kristo. Mao kana. So in other words, ang plano sa Dios nga amahan, Mateo 5:48. Miingon si San Mateo, paningkamot kamo nga mamahimong hingpit. Ingon nga ang inyong amahan nga tuwa sa langit hingpit. Perfect. Is it possible? Yes. Very possible. Now, sa unsa bang paagi nga mahitabo kana? Mao nga sa pagkuha nato unsa ang characteristics. Kung magkatugkad ta sa duha ka operations nining kabubuton sa amahan, unya kung matugkad nato, matuhog nato kining tulo ka operations, tulo ka mga classification, tulo ka hugna nining kabubuton sa Dios nga anak. Kung matugkad o matuhog nato ang duha ka mga hugna sa kabubuton sa Dios nga Espiritu Santo, kining pito ka mga hugna sa kabubuton sa Santissima Trinidad, Dios Amahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, unsay mahitabo? Mahimong perfect ang tao. O kung perfect ang tao, mao na kana ang katumanan sa plano sa Dios nga amahan, nga mahibalik kita sa original plan. O unsa ang original plan? Naa sa bag-ong langit o bag-ong yuta
Revelation 21 verse 4 over 1 Corinthians chapter 15 verse 26 o unsa ba kana sa 1 Korinto 15:26. Ang katapusan nga kaaway nga buntogon si Kristo maong kamatayon. In other words, mabuntog ang kamatayon. O kung mabuntog ang kamatayon, doon na pa may kamatayon, wala